Mga kapuso, nakatilaw na ba kamo og tuba ice cream o baka pintos nga gibutangan og chorizo? Pipila lang kini sa mga Filipino cuisine nga gibida atol sa unang UN Tourism Regional Forum on Gastronomy Tourism for Asia and the Pacific. Dunga nato kining tilawan sa report ni Luan Mirondina. Valenciana Negra Arancini, ube tablea mango parfait, ube uhong gnocchi. Pipila lang kini sa mga gourmet food nga 100% tatak Pinoy ang mga sangkap. O kay abunda ang naasoy mga sangkap sa Central Visayas na hunahunaan ni Chef June Roses Fernandez ang paghimo og sophisticated dish inayano lang nga sudan. Gamit ang ube, gihimo niya kining pasta sama sa gnocchi, samtang ang mushroom ang gihimong sauce o gibutangan og gamayng asin og nahimong ube uhong gnocchi. Inay ground pork ang gisulod sa dumpling, gipino nga unod sa pasayan og saang ang iyang gigamit. Samtang ang broth gikan sa danggit ug guso ang gihimong sabaw. Samtang gisagol ang kabug sa Katmon, tablea sa Asturias, mangga sa Cebu, ube sa Bohol ug barkilyos nga adunay pulveron, namugna ang lamiang dessert nga kabog ube tablea mango parfait. So tanan makita niyo diri sa Cebu, sa Central Visayas, sustainable atong ingredients. So pwede ra gid ta mohimog local nga pagkaon niya atong i-serve into something gourmet. Laing mugna ni Chef June ang tuba ice cream nga usa sa mga gilinyahan sa mga delegado. Ang mga sangkap pulos gikan sa lubi o gihimo ang duha ka flavor. This one has a stronger flavor, right? So I'm expecting it has like more tuba on it, no? As compared to this one. I prefer this one. I find this more flavorful. Nakita ni namo during our mga culinary tours, nakita namo ang possibility nga pwede din mo create og mga artisan ice creams nga made of local ingredients. Siyempre, wa usab kita magpaohi ug atong gisuwayan ang tuba ice cream. Mas appeal ako ang coconut sa mild version. And then, try na to ang other flavor. This one is the stronger kuno nga flavor. I-try na to. Tinood, mas flavorful. Kining stronger nga flavor sa tuba ice cream. Must try. Samtang ang Cebuano kakanin nga pintos, gihimong gourmet dish sa sikat nga Cebuano chef nga si Tatong Sarto. Ang pintos gipatungan og kesong puti nga sama sa ricotta ug chorizo de Cebu. So, very simple preparation, very familiar to the Cebuanos, pero ang combination of flavors is what is unique, ani. Matod ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, ubay-ubay na nga mga Filipino chefs ang inanay nga nakakulit og pangan sa natad sa gastronomy industry. As we feel that it is high time that we honor the work, the talent of our chefs as well as all our partners in the tourism value chain that make Filipino food truly an exciting argument to be made. Pipila sa mga delegado ug opisyal sa United Nations World Tourism Organization ug mga delegado sa ubang nasud nakakita sa dakong potensyal sa Filipino cuisine nga mailhan sa tibuok kalibutan. I never see Filipino cuisine in the world, no? You have to be friend of ambassador to be invited in his or her house, or he has to invite you in Filipino restaurant, let's say. You will find out Japanese, Chinese, Thai restaurants, but Filipinos. To be honest, I didn't have any idea about Filipino food before I came here, but I've tried several food and it's so far it's been quite impressive. My favorite is probably taho dessert. But I think the way you are encouraging local chefs, traditional markets, I think other countries can learn that. Uban ni Godfrey Rilien o Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.